So, itong isa na itong nakuha na mo kay kuan na itlog. Aman. Itong nakuha ba itong una ba? Gani kay ingon ka kanang pasubay nimo. Wala pa, bahaw yan. Ay magdahom gud nga naikuha kay sig balik to. Ayun. Wala na ay mga kwan oh. So, ayo. Makita na mga manok. Ah, napay kon ni ha. Kasi ko ano ni kana? Amo ang hit no. Nagide ko. Ang hit mo kaya. Nagide ko. Nahuga man. Pakan dito. Taon. Sige. Nantos. Jadi dapat. Itu betul. Ipos ke bawah.
Hoy! Nah, patay ka suka. Kaya kang pisawa ka.